Manahin na sa tani. Oo. Uy, naikulit na ko nga. Ay, patusok na ay. Ay, guys, ay, welcome to our channel. Karon atong topic magtabas tao supa. Unsa ang cover sa supa dai dili supa. Baso din ang supa. Magtabas o cover sa mga supa dili lisod ang mag-pressure kay dili sayon lang ganang tila jud imo i-taplak na anak. Ya, na kay mga pin mo dira, ya, imo dai sa anak kay actual jud nimo makuha kay kung it measures lisod kaayo maghiwi-hiwi kalimot ka usa ba ito asa ko dapit ka butang kamtang kani yung itaplak yun ang tila ana actual jud nimo nga malain nimo ang imong tinabas kuna makadumdum jud kag asa ni dapita di ba dili sa front ana di sa back. Kung magtabas ka ng measure, malibog ka to anak sa mong balay, tayo ka sa mga subdivision sa tabas ka. Alam, mabalik pa ka sa subdivision, uy, nalintam na kung dili dapit sa part. Anak, dili na, lisod ka ayo. Alam, balik ka dito sa balay, ngayon hindi ka basa sa supa. Nalan, kung nailang tinas lang balay, mo dito yung mga kauliyana. Para dali lang. Remember guys, kung gusto ko supa, nanintila, dala-dala, idalag yun sa itakod yun sa pagsukod, kaya isod kayo ng anak, measure, kaya dilit yun sa fit. Sabi sa ako kanya, fit, dilit yun ang fit kung picture ang ni-1. Magsige mo balik-balik, kung sa uno na, magsige putol, magsige cut, kaya isayot na. Thank you. Magpaplan kasi puro thank you si Sapo. Thank you. You're welcome. Thank you. Wow, Luna. Dili kayo sa back part na siya guys. Nala, di siya magpuputay kung tipid mo ni mahal supa ni mo. Pag-isip ka. Muna siya guys. Yung anak ang pagsukod sa back part. Para dili mo mag-isip. Ito tayo. Guys, dili din mo fit.
muna kayo, ha? Halika, halika. Paano pa yung pulbos? Tinanong mo. Gusto ko lang maglaro. Maglaro? Sila ko yung game. Hindi ka na sali? Oo. Bakit? Umabot mo na lang ang pulbos para magsali. Oo. Gusto ko lang makita. Magtulog ka na. No, gusto ko lang makita. Gusto ko lang ibili ng matab ko. Ng matab. Oh, gusto ko pabili ng tab. Mamaya na. Sige, mag-ano ka na muna. Mag-artista ka muna, ha? Sige daw, hi. Sabi mo. Hi. Gusto mo palang magbili ng tab? Ha? Wala tusok. Wala ito. Dila? Oo. Okay. Bye-bye. Yan muna ang kita ko. At sunod naman ang iba. Snack muna kami, guys. Wow!